What's up mga guys? Welcome to my vlog. So, ga-vlog ko karon sa among syudad kay proud ko nga zero casualty of COVID-19. So, pakita na ko ninyo kung asa ko karon. So, let's go. So, nata karon sa Ormoc City, the city of beautiful people. So, tara, ito na isroyon dito.
A few moments later. Ngayong hapon, Congressman Lucy Torres Gomez o Mayor Richard o Vice Mayor Tuto Locsin o sa ilang mga kagawad, maayong hapon sa tanan. Mayor, daghang kayong salamat sa imong walay hunong nga pagsuporta sa taga Ormocanon. Daghang kayong salamat sa imong usa ka sako nga hinabang kanamo o sa nga hinabang sa DSWD. Daghang kayong salamat, Ma'am Lucy Torres Gomez. O Mayor, ang akong wish nimo nga mataas pantang panahon nimo nining kalibutan na o tagaan kag maayong kusog, maayong lawas sa tanan. Daghang kayong salamat, Mayor, sa pagprotekta kanamo mga taga Ormoc. Pagprotekta nimo namo sa COVID-19 nga zero case of COVID-19 ta karon diri sa Ormoc. Daghang kayong salamat, Mayor. Proud me nga ikaw Mayor diri sa Ormoc nga paabtik kayo. Daghang salamat, Mayor, ug ka Ma'am Lucy Torres ug sa tanang kagawad ug ka Vice Mayor. Mayor, wa jud milain mahangyo nimo, Mayor, kundili antangon lang unta nimo ang liquor ban, Mayor, kay uhaw na jud kayo, Mayor. Liquor ban, Mayor, kay uhaw na jud kayo, Mayor.